꽃이 피었습니다. Hi mga ka-vibes, tsada dito sa bukid kay maka-exercise, baklay-baklay. Yeah, bugnaw ang panahon. Karon taod-taod hay pakita na ko ang suba. Bugnaw kini nga suba libre pa. Hi baka. O, dire sa bukid, libre. Pati tubig. O, naghinlo sa iyong motor, way bayad. Ha, mali! Dali! Oh, kuyawan ni nga iro, gitawag log Abraham. Iduol dayo na nga ang dog, butan. Pamahaw ta mga ka-vibes. Unsa gani atong pamahaw karon han? Tinughong mais nga kanon nga bahaw. Sobra kagabi gitughong nato kanong buntag. Then gisagulan og unsa gay sagol? Down sili, quaker oat, saging nga daratan, kagi daw sa dayo. Nutritious. Oh, mo na maayo Abraham, hiktan gyud ka. Unya na pagkabuhian kung hapon. Okay? Abraham, lingkod. Psst. Pato, very good. Hala, gwapuha sa bulak. Uy, kabalo mo unsa ni? Hala, bulak sa kamuti tops. Tanawa ra budok. Morgid ni among madaog-daog. Ang among sudan naras palibot tuod. Paghimo gani mog salad nga kamuti tops, gahon. Ayuha lang gyud og hugas ha. Unya ayaw na og lapoy. Ayuha lang gyud hugas unya utay mga panakot, suka, gamay. Promise lami kaayo ang hilaw. Daghan unod ang lubi, makagata na pud mi ani para sa nangka. Rachel, nagmanya ikaw angkol? Ikaw ham. Abraham, di ka magmanya ka angkol? I'm so tired. Balik daw, lingkod. Very good. Kay bangos. Ay, salamat. Ay, nagsuro yung isda. Makakaon mig isda ron diri sa bukid. Oh,
Awang mga ka-vibes akong banat perting lingawa sa mga manok. Anti-stress po din. Stress reliever. Mga noknak. Pagkabibo sa mga manok. Mga ka-vibes, tuod na pa ko laing channel para ni sa art and craft na channel, ang Hilig Craft TV. Bago pa lang gini nga channel, duha pa lang gani ka videos. Ang first video, how to make snowflakes. Then ang video number 2, card in 30 seconds. Pwede ta makahimo og greeting card for all occasions gamit ang gift label. Sama ani di ba na to og from, then kanipod to og from. So pwedeng makagamit og gift label na mga gift label nga gwapo ang mga design. Then aton siyang suportaan kay kuan ba ni business idea, at the same time tambal ba ni siya sa depression, tambal po di siya sa mga wilingaw, lonely, then exercise po sa brain. So palihog subscribe, comment, syempre pag-like, then paki-share. Then kadtong mga subscribers sa ma-subscribe sa Hilig Craft TV nga mahilig gid pod sa art and craft, or katong gustong mag-try, pwede mong matagaan og free nga art material or craft materials. So dito lang pag-comment nga dito sa Hilig Craft TV ayo diri sa Ding Vibes TV, dito sa Hilig Craft TV, then pag-comment nga interesado mong makadawat og libreng art and craft material para mapadalhan mo. Thank you. God bless you more. Pagmulit pang shampoo. Hoy! Dagan-dagan ka dito sa kuan ha, daruhan. Bulingit na po dayong ka. Farming din. Mag-farming na po ka ha. Kasaka na po dayong ka sa bukid. Farming na po din ka ha. Palmolive. Palmolive green with aloe vera. Sus, with bayabas pa yun. Kailangan, iinit yung tubig. With bayabas, antibiotic. Sige, dire. Ano ni buling dire?